Coffee mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta said marketing, tatak, magaling. O mapalit gini sa tanang butika. Butika ra kita mamalit. Salamat kayo ha. Yung tanang pamangno kini sa said marketing, tatak, magaling. Okay? Bueno, ang suwat na pagkakaroon ng hatagan ng pagdagano, pinada kini sa usa ka babae nga napatago lang sa ngan nga Lani. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan ng atong sender si Lani. Kinibitaw sobrang atong gugma sa tumbana, bisan unsay buhaton sa tumbana, makahuna-huna kita dili maayo, ug mao ni nakahasol nako. Ug aron inyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayakap ko. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang. Di na maabot. Sayo to. Ay, kakapoy. Nahurutan na akong kanta ang akong duhak album. Wa pag yun maulis primo. Uy, ganun tawhan na. Bisag kung saan ako lingaw-lingaw, akong kaugalingon. Di yun. Ngita ginig mo, inkre na sago. Oh, anong hanggaw ay? Karoon pa na uli. Karoon na yun ka. Ha, prepare for the property damage. Ha? Nganong karon ka lang na uli, ha? Di ba alas 5 ang imong out? Unsa daw ko nasa, ha? Diin ba man day ka nagbiga-biga? Sing biga-biga ba nga? Lapoy nga ipili mga lawas nga. Kapagaw man ko kay lapoy ko trabaho. Taka man lang gawin. Nakailan na kay kun nimo primo? Kun unsa ka kabutakal, ha? Ay, kakapoy gini mo. Diin pa man ka na dugay man ka. Tubag ako. Wa man ko maglaag-laag taon eh. Diin pa lagi ka nganong karon pa man ka na uli. Wa ka kailangan ng kauban ako. Nay. Isa man. Pero, Diin sa. bay, bidikoy. Ay, Igam-igam man na siya diha. Kita na. Mare, Uy, may gabi diha. Kalimut ka na ako. ready koy. Ikaw di ay na. Abi na kong poste na dihang gabarong. Ano ni kiss ka? Uy, naunsa man ni. Ano unsa mo kay? Ano di ay? Sud ko re, ako sud mo ni kun kiss. Klaro na. Lingko diha. Sinja na ka Mare ha. Ako mo kita taon ni primo taon. Hangyo taon ko niya Mare ba nga abi na ko dali ra ni ba. Di ay maday mo pre. Ako Mare, ako siyang ipakuyong taon ba. Looy mong taon. Looy mong kukanin niya. May kaila mong kuno siya nga magpatandog kwarta ba. Looy man ko. Nya kinahanglanon gud kay na ako Mare taon ng kwarta. Sinja na ka Mare ha. Nagpakuyog sa nakot si Eddie ko ako dahil kay magpatabang lagi pa. Nga makahuwam siyang kwarta. Ako mo siyang edad dito lang Marilina. Ako siyang ipaila-ila dito ba. Nya ako rin may garantor niya para makahuwam lang. Lagi Mare. Pasensya kay Mare ha. Kung saan nga kinanglanon kay na kong kwarta Mare. Kaya si Mari ni Mutisi ba, gibagan mo taon sa liog. Nya murag, maglisod sa ginawa taon. Mao nga ako na siyang giingnan nga dadon lang siya sa doktor. Ay, mau ba? Pasensya kay Maria, pasensya kayo. Manong umasa ka mag-text na ako? Uy, primo. Hibagon sa wakoy load. Ngayon kog para load kan mga buntag. Gumungon mo gai. Wow, unsa ba sa ihatag na ko nimo? O man sa koy load diri. Nanghangyong takang predikoy nga mo text ako. Naman yung cellphone pa predikoy. Kakuan Maria, kanang was ko load Maria. Na ko cellphone lagi pero naglakaw na mga taon mismo primo taon. O ang taon may complete. Pasensya na ka Maria, nagabuak lang hinoon ang inyong mga platong baso da. Okay na pe, oy. Props na naman sad na. Ako lang sa ipiyugan si primo Maria para makapasabot sa taon ko nimo. Anong dugay mi? Okay na pre. Wa man sa ko din magsulti daan ning panuhak. Ako sad. Wag ko hibaw nga mo ato ba sa akong gitrabuhan. Ayaw, subuna ko. Tamay na noon akong pares problema na ko. Sorry, Maria. Ay, okay na pre. Okay na. Nakahuwam man gyud ka. Oh, Marie, salamat kay Pri ha. Nya din lang ko madugay Marie, pare. Kay ako na doon taon sa doktor ang inyohang ko kumari sa taon ha. Oh, sige pre. Wait po yan pre. Dong, dali na kaon na diri. Gilutuan ta kasi imong paborito, inununan nga tulingan. Nya. Wa rin daghang ahos. Ay, uy, gikuha na akong ahos pagkalutuan na. Sige, dali na kaon na diri. Sorry gahapon ha. Dali na dong.
na ko malikayan nga ma-insecure ko sa kumbana kay kani adto good gi anggaan man gud ni siya og chicks killer daghan kay babae nga patay kaayo niya ba kay di sa ingon sa pagpanghambog ha gwapo sa gining panuhak saktos barog mao nang di gud malikayan nga magselos jud ko pirmi unya naunsa naman ni alas 5 na alas 5:30 na kay gani wa pag-spray mo ngita mo ginigubot ni tawhana pero sige lang maabtag siya alas 6 piti gini nako asa na sa nagkapit-kapit ng kanahan ha karon ka lang yun 30 minutos pa more alas 6 na gyud wa pang kanahan andamon ko ning props para iglalabay di gani ka kalikay ani bukol gyud ka Day. oh nanang panuhak ay karon ka lang Day. nganong karon ka lang ha Break. Ayos na lagi hapos ha. Isa. nganong karon ka lang ha unsa na orasa Kadiyot lagi. Isa lagi hapos. May go na. bukol gyud ka ha mabukol kag maigo ka ani nganong karon ka lang Pre. Re. Ay, sabre, kanito. Oo. Kanito. Pwede koy ikaw na sad Break, sabre. Sorry kayo. Pasaylo, ay lagi hapos ng maigo taon tana. Noon sa mga pre so dire pre mabukol ko na, pre. Kung maigo ka na, sorry ko, pre. Mari, ha? kisa sa agay Sorry kayo, pre. ani gyud ka pero may area Kung mabuang ko ni mo da. Makalitan ko pirmi. Sorry yun kayo, pre. Sorry kayo, may hapon na yun, pre. Sorry kaya. Ako ang gini. Ako sa nita, pre. Ha? Ako sa nita. Dili lang ko, Maria, ha? Di lang ko musuod kayo di. Sa case ko mo, balik lang ko sa agi. Ako ang god, adi ko magdugay. Kaya pasensya na kayo, Maria, ha? Nagpakuyog mo sa taos, pare taon na ako taon. Kaya nagbayad man taon sa akong utang taon. Kato bang, ayan kaila ba? First payment man ron ako. Pero, sige lang, Maria, sa sunod. Pwede rin kung ako na dahil madto dito. Pasensya na kapriha. Wa ko kabantay gud nimo. Abi na ko kanang nasa daplin ba? Kuan na kanang Haligi na sad. dili. Sorry na lang. Ayun lang. Kalimtin lang akong gisulti. Nagpungko man ko ka waday ko makabantay nimo ba? Sorry ka, Maria. Sad siya. Klaro. Ba man sad akong pahong ay katawa. Pahungon nimo oni. Okay ra pre, kumusta na mas mare? Maayo nang hubang siyang liog pre. Palagi daw ni hubang nung mayo, ito mabuto taon. Ala kalain nimo uy, pabuton man nimo. Naamag ka. Ay, pa-check up taon. Ay, pa-check up itong lang yung doktor. Kabanga dahil sa inyong doktor. Wa dahil dayon siya kaigo. Sayo ba nagkuhan? Kanang nasayo ba siya, Mre? Tayo pa nasayot. Nasayo lagi. Doktor na baboy ito nga mong gidoon. Veterinary ang taon. Gidoon taon, Mre. Tao man nimo. Wag yun maayo, disamot mo rin lagi. Hala, ikaluin taong marino. Lagi, mao lagi. Og may diretso lang yun ako sa ospital. Ato lang ko pa-check up dito. Ay lang ko magdugay, Mre, ha? Di ba? Ato lang kong ni Doktor Kalimot ka? Pinya. Pizza? Doktor Pinya. Pinya. Dito sa may Nga, unsa ta, pre, unsa ta. Ay, salamat kayo, pre. Dili to mga ayan. Mari, salamat kayo, ha? Pre, salamat kayo. Sige. Balik-balik, oy, lakaw na. Mari, ato Sige, pre. na. Lakaw na, tingin magkulatahan tika diha. Mari, ato ko, Mari. Lakaw na, ay, kapoy yung sige malagin. Pre. Ay, sige, pre, Uy, ka ba? Dong, Itan sorry, mo, eh. dong ha. Ay ta, uwam na ta ni mong kalaki ni mo eh. Ayaw ko't pag-ahanagod. Hukman na yan ni mong tao. Pag-ani mo due process, hukom na iga. Saan man sad good. Giingnan na siya nga tiksi kung asap. Kung asa ka para di ko mabalaka. Saan na ako pag-text ni mo nga nalubat man ko? Waday ka mag-charge dito. Nabilin mo ko charger. Nanguwam day ka dito charger. Wa man sa charger na parehas anang ako nga 3310. What? Bakit mo siyang karaan ganang cellphone? Nanguwam na day kag cellphone ni Freddy Kuy. Maka-text unta ka. Ako bitong gingnan, naibilin mo sa diyang cellphone. Sa uban na din mo mga kauban di ay. Waday mga cellphone di ay. Posible kay na uy. Nanguwam lang unta ka para ma-inform Ay, ko. bisa na. Wa masad ko number ni mo. Ya, wa ko kasag-usay mo number. Saan na ko na pagpunta? Sige na lang. Sa sunod, apasun ta ka dito. Sige na lang. Apasun ta ka dito sa sunod ha.
dunay rason ang akong bana kung anong madugay siya. Para wa na siya ikarason, nakahuna-huna ko nga ako na lang siyang apason sa iyang trabahoan ini kaalasing ko. Unya, wa tumagtuos si Primo. Nga akong tinuod lang akong giingon niya nga ako siyang apason sa iyang trabahoan. Dudak ini daw hanada. Mo nga di ni siya angay mo kumpiyansa. Labaw na ko, kay kaybaw ko, chicks killer kay kani adto. Ay, nanitaksi nga nagduong. Masigwa ni pasahero para parahon ako. Para! Ay, salamat ni Hunong na. Ay, ni Hunong, aw. Huwag iklarong pasahero. Asa na, ma'am? Diretso lang. Uy, bangga na, ma'am. Liko dito sa unahan. Ang uban ni kamuliko. Huwag may kalikuan diha. Yes, tigta na. Ano naman kasi kapag tanaw na ko diha? Ibog ka? Uy! Makita diri sa amin do. Sige pasiplat na ko diri. Ibog ka? Wow! Uy! Lagi. Liko diha tuo. Tuo! Dili wa. Liko diha Ayala. Tita na. Hoy, si pasiplat diha. Mabangga ta pagtarong na si imong pag-dive. Wali ka mga mapasiplat mo. Biyanet. Oh, ilaksi niya ang sa amin sa tubangan. Oh, wala sa amin, oh. Basing mo yung gangag. Sigaw pasiplat. Sige, tutok niyo mo. Lugar lang diha dong. Pila day Ayala dong. Ambag! Huwag ko kibawin. Huwag kong balik yan, ha? Diha na lang sukli. Asa day ko agi ani dong. Sa pultahan. Sa bintana, yun. Gibali ni mo. Bali kag uto. Sa pultahan, lagi. Layas kay bintana. Okay, di man maabli. Singkahi! Able! Da, able lagi. Nahak mo ka ni. Ani lang ko pagkuwat. Wa pa may alasing ko. Ini ka alasing ko na kumuduol sa may entrance sa iyang trabahoan. Pero sa akong layo pa man sad ay mapabugnaw sa akong ngari. Naitindahan ay anak ko diha. Timba. Kanang babae na naglakaw pa do ngari sa akong nahimutangan murag. Kailan ko anak? Ang asawa mo na ni Paridikoy. Ay, da lagi siya gyud. Ako tawgon, Mare! Mare Tesi! Ay, Mare, wala ka makailan ako. Uy! Marilene? Lani ko! Lani! Daan palagi ko, ikaw Marie? gyud. Uy, kumusta ka naman, Marie? Maayo ka ayo, Mare. Ikaw, kumusta naman ka? Kumusta naman imong liog? Ha? Ha? Ngano day ka natinga ka? Nihubag man kuno imong liog ingon si Paridikoy. Animal, giling tawhana ay. Ha? Ingon si Paridikoy, gihubagan kuno kas liog. Unya, gipa-check up kaniya. Wa kuno ka maayo, ni samot hinuong kuno ang hubag. Wa tahon, Marie, uy. Hupag o tahon, uy. Yung sa pagtuon niya na ako'y waiter. Oo, tanawan ng liog na ko, Marie, o. Oo, naihubag. Kani day din ni hubag? Dili, uy. Adam's apple na. Pugod si Toy. Ha? Nabuang nagwirin tawhana, Marie, uy. Ayaw tuo, anak, Marie. Ha? Aw kun mao, animal gidis primo. Nana, nang gawas ang iyong mga kauban. Asa kaning animal ay karon nagkang primuha ka. Primo, darling. Yatod ko, be. Narang kanahan ay. Oh, kisa nang bayot nga. Nisampit niya. Primo, yatod ko ba? Hilom yoy, hal-hal kang bayuta ka na. Sige na. Mang snacks lagi. Ay, sa muri ka nagdali ko. So pa diya, uy. Wala ka slain. Kusugi ka mo hatod. Buka? Kinsa day pirmi nimong ihatod, primo? Day? Kinsa nang pirmi nimong ihatod? Excuse me, pwede kang di magsamok-samok na mo? Nagistorya pa mi. Hilom eh, huwag ibaw kinsa ka? Kisa mo din na. Sawa na nako. Ay! Sorry, wrong sen. Ricky! What ako, Ricky? Upawoy! Day, ningal ka. Nagtuukan din ako tumangon akong gisulti nimo ha? Karon nahibaw nako. Doon na rin kay hatod pirmi ha? Mo nang madugay kang pauli. Unya katong inyong giingon nga gihubagan sa liog si Maritisi. Baka ka rito ninyo di ay? Ay nagpauli sa bahay ha? Kay magubot kita primo. Ayan yung pauli. Day!
Mao ni akong problema, kay giilad lang dae ko sa akong bana. Wa matuog ko nakitang ebidensya nga may babae siya, pero sa ilang gibuhat nga pagpamakak, ang wa pagsulti na ko sa tinuod, mo ginagtukmod nako aron mausang akong pagtuo nga naay babae ang akong bana. Karon, sayop ako sa akong gibuhat nga pagpalayas niya. Gimingaw ko niya. Unsa man og amo ang pasultihon? Lani. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning, good morning! Sa tanan to. Mati na karon Ate Pres! Good morning, good morning! Okay, sa tanan. Ito pong imnon, kini pong Sid Panyawan Coffee Mix. Maunay lami kay sa ato ang pagtrabaho. Nindot kay nga ato ang pagtrabaho. Kung manginom ta sa ato ang the best view kay nga Sid Panyawan Coffee Mix. Lami kini imnon kay kondisyon ta panington ta. Sid Panyawan Coffee Mix. Salamat kaninyo ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Pres! Okay, og ako sa pasalamatan kulyat ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ng Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaas sugar. Ingon man kaning atong mga bukol-bukol sa kalawasan, maayo kaayo ang Sed Panyawan Herbal Capsule. Katulos sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto ni mo, mao gihapon. Sa gihapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Mao gihapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na pagkadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema gyud kaayo, bahin na ning kidney ug UTI. Ayaw na magkamalaka, ayaw na magkaguol or kahadlok. Tungod kay yun na makatambal, na anay makaayo, aning atong kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. O sa tanan to mga kaigsunan, salamat kay inyo sa paghimog number 1 sa itong number 1 nga plus ang sedlement oil nga tinurbuhag sa itong panot. Pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, dysmenorrhea sa kababayanan, dapi-dapi nga magsakit, luyo sa buko-buko na to nga magsakit o niya nga to ang bagdak kabikugan. Haplasan na to sa to ang sedlement oil nga tinuon mo tabang na to biro sa butaan, narada palit sa butika. Dwen? Tinood na sa butika kita makapalit ha, pero naagyo yung Facebook page ang Sed Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal, ilalangin tayo pang Panyawan Herbal niya, makita lang tayo produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mga kung di sa ta, o kung layo-layuan sa tas butika, kaya natas kabukirang dapit, pwede naman ta mag-shopee. Mga mag-shopee na lang kita. O, Shopee ta. Bam! Thank you. Salamat kayo. Binagsam mo diya, Jumare, Brother Jumare Tormes, Sister Jenny Tormes, mga kabanan ninyo diya sa Couples for Christ, diri sa Oslob. Brother Artem, Sister Magdalena, Brother JC, JC Baron? Dili, JC o si Ma'am Eluna Pitancio. Yan yung Oslob chapter sa itong Couples for Christ. Dili pa mo mato sa mga prayer meeting. Ang ato ang pagpangligo gamit ang sabon nga Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Doon na sa mga natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Panalitan doon na ka mga blackheads or whiteheads, doon na ba kay pugis-pugis, katol-katol, mura ba doon na yung mga unsa ba, dili ni mo masabot ang imong panit, mura manig ni ay mga puti-puti, unsa ni, Celebrity Kojic Beauty Soap dayon. Apon mo lagi, mo ta na naman sa butika, ayo ka mo pataka o pamalit, kay basin unya ka mo dili makapalit og eksakto, basin fake nga products ang inyong mapalit. Ha? Celebrity Kojic Beauty Soap, o tanawa, ilabi na yung nagpalit nyo sa butika, siguro pag tanaw, doon na ba ka na silyo, tatak Sed Marketing. Thank you. Ate Pres? Okay, ang seno na ito karong adlaw, gulyat. Atong Cinder, kinis by Primo. Primo. Oh, kinis by... Dili is Primo, sila ni. Yang, na si Lani taon. Ayang asawa. Oh, nya hibong si Lani ba dugay kay mga uli yang kuan si Primo yang bana.
na daghan ba kay hatod-hatod ni Ate Pres mga bayot uod sa paniya mo. Uy siguro daghan po ni mga babae pos primo niyang sangilan po si iyang amigo si primo iyang kumpare na kuyog taons dikoy ba nga mao na atikan nila ang asawang primo nga mao na ana sakpan man nga wa day may tinuod kay ang asawa day hindi koy wa man day hubagis liog nakita niya sa iyang asawa sa ayon niya siya ha usa ayong liog nga wa man ko pagisli og taon mari oy ang kuha siya kanis diko ako ni spray mo gini ka mao di ay kay tungod dugay kay na may mga tang ni Ate Pres mga bayot mga babae dugay kayo tanan ako yung tay sa ibagod ko di bayot kay kitab siya sa asawa sige oy sabog di amin kay ko sa ay ko anak ako ang asawa mao na ni baw ani gyud ni Ate Pres di na tagali papulion ta siya siyang asawa ay naguli sa to ha kan lagot pa kay ang asawa. Mao na karon ang iyang problema. Mao ni ako problema kay giilad ng degos kung bana o day tinuod nakita yung ebidensya nga may wa tinuod nga wa man tuod ko nakita ebidensya nga babae siya pero ang iyang gibuhat sa pagpamakak ang mga pagsultis tinuod mao ni nagtukmo na ko sa pagtuo nga may babae gyud akong bana. Eh naagi na babae day. Mot lang daw at kay bawo kay patol gid siya mga bayot, di ba Ate Pres? Oo. Unsa na kag babae? Siya bayot. Yung mangorta tali siya bayot. Mangorta ni siya. Oo. Oo. Babae, di mo siya kapangorta. Dili siya. magkakwartahan. Siya makwartahan. Oo. Bam! Unsay atong mabasa diya bam sa kuan bam nga. Na babae ba yun tao si primo? Yari be. Kana iyahasan ang tanawon nang siguro niyang obserbahan dili lang kapataka dayon kon pangitag ebidensya ma'am Ma'am Lani. Lani kun unsa gyud ang unsengan ani unsa gyud hinungdan nga tagdugay mo uli ang imong bana unya kanang tanawa ang iyang sweldo. Di ba kung pananglitan o gagbisyo siya gulyatan litan ng babae. Kasagaran, ang sweldo ana makwangan. Magkuangan gud. Oh. Ang mababae. Unya, unsa man, og pananglitan og nagbisyo ang imong bana, badlo nga, kanag kung makakita doon kag-ebidensya kung tinuod ba. Aban, kung wala, ayaw na pagsigig duda, mahimo masako nang ang uban gulat no, simhuto nila ang sinina, ang mga gisulob silang bana. Kay mapilit pa ng bao sa babae. Oh, pananglitan ang gigamit ro niya nga perfume inunta ang smell o ang baho o ang kahumot kanang murag lemon. Oh, may uban nga kanang say nga ni murag kanang manimaw ang bahong sili ng kulikot. Oo. So di magpariha pero man murag pineapple depende sa baho. So mailahani mo kung mailahani mo kung nagbisyo ba ang imong bana. Unya na ako kuan niya gulyat nga kung magbase ka diri bitaw sa unsay nga ini sa karaang Ano diyon? kasulatan sa Old Testament dili lang ako magkita og asa dapit nga bersikulo ha kadto bitong niingon si Sarah ni Abraham nga pagigduog sa tong sulugoon kay wa man dali anak di ba ang gipanabdusan ng una ni Abraham kadto man si Hagar ilang sulugoon. Ako nibilib ko diha ni asawa ni Abraham primero kay siya gyud niingon nga pagigduog sa to sulugoon kay wa kay anak aron na kay liwat bilib ko niya ng kuan tagsari asawa ni ana. Tagsari asawa ni ana pero sa diyang may mabdus na si Hagar musukol ang siya sa asawa ni Abraham utong ginginlan po siya ni Sarah abi kay binaan na kay anak kuan na ka musukol na ana ba pero sa unang gingon tagsarat kita kasawa nga mo okay raw nga ilaing babae. Tinoda. Oh, na bala ang kasulatan sa Old Testament. Wala na ako makita din sa nga verse. Pero sa ako nang ingon, daghan ka og maobserbahan pag ino kung nagbisyo ba imong asawa ay imong bana. Kuwangan lang yung ebidensya. Kuwangan ba ang iyang sweldo? Kay og sa oras, pero may mangkuwangan ang yung oras uli. Kuwangan ba iyang sweldo? Ang iyang mga gipangsulob? Wala ba uban ulat makita mo sa cellphone? Kita sa cellphone. Iba na din kayo usay magdadag cellphone. Dili, why cellphone? Magkita sa cellphone, usay na isuwat na ibilin sa bulsa. Pero kanag yung baho, tinuod mo lang ulit nga matakod ang baho. Tinoda, ma'am. Matakod yun. Kasi baho sa babae, Ate Pres ba? Lahi man yun ang perfume sa babae o sa lalaki, di ba? So kanang magakos-gakos kang babae, matakod yun ang baho sa babae ni mo. Oo, na-cute. Na-agad at May perfume kag kuan. O nga, mabit akong ingon nga kanang ako umigayam kung simutong yung bana ni kabot ug wa pa ilang gikakuyo kamay lang kuno bako. Di ba? Ug na ilang gikakuyo na laing babae. Una ngayon nga obserbahe. Ang ubansad ka pahubuhos brief, bab. Hala eh. Unsingan? Nabuon ko nag-brief. Ya, simuton. Liin na rin siya. Unsingan. Ang uban Simuton. gulat no kay ang sa iyang bana kay badli sa lipstick. Nya? Ug mairis ko no. Unyag nangihi. Di ba na paano siguro?
Badling sa lipstick na pwede rin sa may Uy, nabi lipstick nga. Di Kuan. sabay dapit man siya ha. kanang magic lipstick, di ba may iris? Oo, dugay. Dugay. Oo. Cute. Nay, wala na. Obserbahin naman, Mrs. niya, pananglitan inong tampo nga og mamatikdan ni mo na himabay. Ang iyang sweldo, tanaway intak ba? Wa og gihatag ng babae. Og ang babae siya, kasi ang babae mo ni gasto. Og Yeah. pananglitan og namayot siya, batay gihapon. Pananglitan Di ba ka siya mo ibayot iyang bana? Di manggod kay ingon man gani ihatod ko, ingon man gani bayot ihatod ko. Oo. Pananglitan man gani og asa ani nga klase nga bisyo, badung atungod kay kamo, minyo na manggod mo, labi na Minyo kita. kinasal na kamo. Dili Yan, naman ano ba nang imong uyab? hain, di man nila kinasal. Ha? Dili sila kinasal. Alivin lang? Oo, kay ang yang misis murag minyo maradaan sa lang laki. Oo. Pero wala naman wala man kuan ka nang murag accidental lang to. Accidental nga tinuyo. Bitaw observe Mrs. kay ngano nanang tanan whether nikuyog siya sa gay o nikuyog sa babae nanang tanan wanang litan unya uso ra baro ng impacts. Ha? Oo. Impact. Uso ra baro niya balta ko no magkontak kung lain ka nga skin to anybody to somebody. Pero, tanaw niya, wa may monkeypox tong iyang kuyog. Di, okay na. Ang kuya ate pres uso impact inigoan niya sa babae. Impact eh din. Dili ko mo mukontak ko kag lain nga lawas sa tao nga namatakdan mong kuno ka. Kana lagi ko na ay Nga impact. impacts tong imong monkeypox. kagdog. Tanawa ko no wabay buto yang yang. Iwa. Ano ba nga tindaluman no? Kuna ko ay puzzle tihon. RMN And ayan guys, hanungan na ito nung episode karong adlaw diri sa kon ako ang pasultihon no kaagi ni Lani. Problema siya guys sa iyang bana no nga si Primo nga grabe ka bakakon. I think mao gini sagad nga problema diri guys no sa pasultihon. Makabaton no og partner nga grabe ka butbuton bakakon no. Wala ko kapamantik ay sa story guys, manang wala kayo nasabtan na akong story. Sinsya na guys na tungod kay busy kayo karong mga panahon na. So para sa daghan pang komentaryo para safe ta guys no kay yun no na nanay naka-upload ani guys. Perminti man ta maulahi ani oy naon sa man ni. Kay Domingo manghapon guys no. Tong tan-awon be kung unsay mga bagong upload nila. Ganahan jud ko aning KMJS guys eh. Dere guys o lalaki mula Davao Oriental allegedly na tila kayang lumutang sa hangin. Wow, grabe. So Jetli nga version guys sa iyang batanon pa no. Younger days, I think gisundog niya guys tong once upon a time in China o Dragon Master. Enter the Dragon nani. Na imagine ninyo guys katong naghukas siya nga taas siya buhok inani guys o inani si ganyan. So gisundog niya guys no nga mura daw siya si Jetli o kayang lumutang sa hangin. Mulutang bagha guys or basin nagamit tig mga props no nga di na to makitaan or basin antingero gyud ni siya. Pero karon si Jetli guys kay nagkatiguang na baya syempre. Hindi na kay siya no active sa showbiz. Pero yung Jackie Chan syempre mga bisan pa kung saan mo kadato no kasikat magkatiguang man gyud ang tao og magkaluya. Wala na kayo siya mga martial art movie karon guys. So atong sayron guys no kung kinsa ning lakiha taga Davao Oriental o nganong na-inspire man siya no kang Jetli og tinuod ba nga lumutang siya sa hangin. Lumutang siya sa ere habang hawak ang isang pana. Sino na yung nag-edit dire? Alam ko nag-comment na. Edit na po ni. Oh, wala ang ginabot ang Jetli guys. Wonder story. Naglutang nga nagamit manig kahoy pero lagi giunsa man ni pag mura siya nilutang guys no di man siya ingon nga totally nga nilutang pero nagamit lang siya no og props nga tungod sa iyang kusog no tungod sa iyang kakusgan guys kaya niyang mulutang sa hangin. This is very entertaining guys no angay ni siya pang perya. Oh, tanggalan doon ni.
Gitangtang niya guys ang kahoy, abi na kog mautuno ang nagtukod, pero kitangtang niya o karon nilutaw na gyud siya. Ayan guys, oh saan pa man oh. Ayan guys, ganyan siya. Kung ipakita ninyo guys, ganyan siya. Di ba makita ninyo guys nga murag wala na gyoy nagtukod niya no para mulutang siya. Nagamit gani siya anting-anting or nagyo na siya props no nga invisible props. Yang mag-Indian sit sa ere. Kaluban ito tayo jitin na tulog na lang. At para patunayang walang lubid na nakatalik sa Hala, pagka nindot tan-awon guys, ay grabe ka entertaining. Hala, angay yun na siya ma-discover guys, no? Gimuan yun na siya mga pelikula. kanyang katawan. Meron pa siyang mga assistant na mga chikiting na pinadaan sa ilalim. Vlogger ni siya guys, kung vlogger ni siya no, I'm sure musikat yun ni siya pag-ayo no. Sa magpakaron, kay napansin siya no sa KMGS. Sayad yun no, pag KMGS, viral yun na. Putang yun, pilit man di ay. Sabi na kung nag-video pa ko na post man di ay, uy, kasayang sa akong mga gipang storya, uy. O kabalo guys, kung asa na tani pilit. Lisod yun yung wakay tripod guys. Uy, wakoy tripod guys, pasensya na kin. Ako'y tripod sa una pero naguba. Kinilaging magpahulam-hulam ta. Pero lagi kung di po ka magpahulam, ino kang tagaw niya karon gihulman guys na wag gani giilisan. O di ba? So ako ang makaluluoy kay naguba na niya, wala giilisan. So pasagdaan na lang nato guys or else makita tag kaaway. Sa naisipan niyang gumawa ng reels o video na ina-upload online. Naghimo na siya girls guys no. May tag na gipost diri no, gibutang sa video kung unsay pangalan niya sa Facebook page no. Para atong i-follow. Syempre ako guys mo follow gyud pug ko niya. Pero technique guys no, para sulit gyud no atong pag-vlog no, i-post pa natong atong reels no sa YouTube. So gitawag na nag YouTube Shorts, di ba? Ay Facebook Reels naman po YouTube Shorts. Binil na kapag may million views ka, magkakakira ka. At kamong gaya to ibo. Million views karon sa Facebook guys, gamay ra may kita Facebook ko eh. Especially karong mga panahon na no nga niabot na ang content monetization tool sa Facebook. Sa una ko no 2.5 1 million pero karon na nasa mga 750 pesos in 1 million views. Speaking ha, million views guys. So kung 100,000 gamay ra jud na siya. Samot na kung dili ta sikat no, bisan pag 1k 1k moabot siya og piso. Piso ang kitaon guys sa 1k. Ano mga idol mo naman ano? So kung 1 million karon mga 1,000 gamay ra jud siya. Ang mga unang vlog ni Edward pasilip sa buhay niya sa bukid gamit ang cellphone na bigay ng kanyang ate Rosette. Nga, mo lagi na guys no, tungod sa kalit sa panong diskarte gyud ta no. Kung dili ta mo kita sa atong pagpanarbaho, sabayan yun nato no og pag reels vlog di ba? Especially karon no nga nanay professional mode ang Facebook. Sayon na lang kaayo siya na di pare sa una nga lisod yun nga kinahanglan pa ka og 10,000 followers. Pero karon bisan og 5,000 followers pwede na. Nakita ko sa kanya, may potential siya sa pag-vlog. Mga bata pa kami, creative siya ba? Pero ang mga naunang vlog ni Edward, kumbaga sa pelikula, nag-flop. Hanggang naalala niya. Siyempre, mag-flop ang yun na, labi na dili patasikat, di ba? Ana magina magsugod, lisod pod magsugod viral dayon. Pero na po iba na mga magsugod. First video pa lang viral na para ni Juvan Guapo. Diba niya po? Almost 30 million views na no sa pagkakaroon ang iyang first video. So magbasa ta diri guys og mga comment ni Maria B 1599. Huwag naman yung husgahan yung sasabihin na babarilin. Grabe naman yan. Gusto lang naman kahit paano kumita para sa anak.
it's a pure content at isipan di gaya ng ibang nagko-content na kino-content yung iba. Pwede naman okay kanang content nimo i-content sa uban kay pasok man gud siya sa fair use policy, di ba? Basta maghimo lang kag komentaryo. Dili man na ingon nga pagpangawat no kung maghimo kag video sa uban himo anay mo reaction. Again, no, pasok na siya sa fair use policy sa YouTube o Facebook. I-allow na siya, guys, no. Para maghimo kag komentary, di ba? Start with a 50% deposit bonus. Increase your investment. Naalala niya ang kanyang childhood hero, si Jet Li. Malakas talagang Jet Li. Sikat talagang Jet Li. Ang pinakatindi mga idol. Ito na mga idol. Oh, Mentag iyang isulti diri, guys, no, kung unsa ang sekreto, pero kung isulti niya, guys, na basin daghan pud manundog. Nabahin na ang attention sa mga tao. ito isang week. Binili ko ito ng 500. Piniturahan ko ng itim at ako. Nagpalit gyud siya wig, no. Abi na kog tinuod to nga buhok, guys, wig lang pala. Let's support Kuya Edward sa kanyang page para makatulong tayo. Stop bashing, guys. Napakabuting tao ni Kuya Edward na gagawin ang lahat para sa kanyang mga anak. Ganda ng paandar. His creativity makes us wonder in... Oh! God bless kay Kuya Jet Li ng Pinas. So, ipadaya na to, guys, ang video, Na no? ito nang nagilipit nito para makatulad sa Jet Li. Ito ang pagsuot mga idol. Madali lang mga idol. Naisipan na nga niyang gayahin ang iconic nitong pag-freeze sa ere. Lumulutang kasi yan kaya naisipan ko, kaya ko rin lumulutang. Wala akong nakita sa mga vlogger nga gumagawa nun So, mga na yung pangutana karon, guys, no? Ang highlight sa atong storya. Giunsa niya nahimo no nga mulutang sa ere. Una ni karon. Para ma-achieve ito, si Edward agad nag-training. Siyempre, nagsugod may yun sa training, no, ang tanan. Lain padaling comment, guys. O, okay lang yan, nakakatuwa. Ingat lang po, saludo kami sa iyo, kuya. Sana guminhawa kayong buong pamilya sa buhay. Ganyan, guys, no. So, yung itong tiwason, guys, no, kay taas-taas naman atong reaction video rin. Thank you so much, guys. Until next time, I think wala tayo dumalan og suliran karon, okay? Magtiwas kog panday, guys, sa akong kasilyas. Magpahit pa kog kahoy sa lungsod. And then, magpanday kung maapas pa. Alas 3 naman happy to. Yun, sa naman. Hindi na pa makabaligyan ni, guys, og siomay. So, thank you so much. Kung nabot ka up to this part, I hope nga nyo gilaktawan ang mga advertise, no, nga gawas dire. Isip suporta sa atong channel. And update ta, guys, no, sa atong channel. Doon na tayo bagong drama, no, ang ikaw ang ugat, ako ang punuan. Puli na siya sa Kuakidoki. Og salamat sa 200 plus views, no, nga an-upload lang to gahapon. Normal lang yun na siya, guys, no, pag mga first episode. Nabantayan ako diri, guys, pag first and last episode, no, kay grabe siya kakusog ang views.